Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait sa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa kitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipanginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers unto his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Please take note that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, ikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon, pinagi sa paggamit sa pulong sa Dios diya sa 1 John 1:9 nga nagaingon nga, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. Umani mo wata ka na, nalimpyo ka naman, busa andam ka na, sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ikaw gidapit sa paggamit sa imong kabubuton, your free will, nga ikaw makahimog desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Mao kanay gisulti diha sa Acts 16:31. Busa sa hilom magandam ta sa tong kaugalingon. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo na usab nining dapita aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios nga imo kaming pabuhi pa nining among lawas. Napa kami kaaskil niini og kalantip sa among pangunahuna. Kining tanan gumikan lawang sa imong kaluoy, gugma o grasya. Busa
Salamat ning tanan o Dios. Ubani kami sa among pagtuon sa among pulong, tangtanga mga babag sa mga nauna. Aron kami makapunting lamang sa mga igutudlo kanamo nining adlaw. Yang tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan, mga higala o mga igsuon diyan ni Kristo. Padayon kita sa atong pagtuon bahin sa The Doctrine of Sin o kagahapon ato ang kining gipadayon o karon ato gihapon gipadayon nga ato namang tuki ang bahin sa diin gikan kining sala. Okay? Where did it come from? Okay, ato manggi review, gibalik nato ang sinugdanan gyud niini, tanan nga mga kahitabo nga nung naay sala. Kaya atong nahibawan nga, ato namang gitun-an nga, God is at war with sin. Kay kitang mga katawhan, kitang mga sakop sa kaliwatan sa tao, kita na duhig man sa nabuhat sa atong original nga mga ginikanan si Adan ug si Iba. Sa lang pagsupil ngadto sa Dios. Musa sa pagkalaglag nila, kita nahauban nitong pagkalaglag. Roma 3:23 nagasulti, all have sinned and come short of the glory of God. Musa na himulag na kita, gikan sa Dios, total gyud, hingpit gyud ang atong pagkahimulag. Musa, ang Dios nagahatag gihapon paagi. Pinaagi siyang grasya nga kita mahibalik ngadto kaniya. Pinaagi sa pagpadala siyang bugtong anak. God sent His only begotten Son, si Ginoong Hesukristo. Unsay gisulti diha sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish but have eternal life. So, si Ginoong Hesukristo mo ay nagbuhat sa pagpasiguli. He acted as the reconciler. Iyatang gi-reconcile, pasiguli ngadto sa Dios. Pinagi siyang nabuhat dito sa cross. Ato kining gitun-an, so ang atong pagpadayon nini nga ato usang gihisgutan nga dunay tulo ka klase nga mga sala. O ang una nini imputed sin, mao ni original nga sala ni Adan. Ikaduha ang inherent sin, built-in nga mao kanang old sin nature kay kinaiyang magasasala nga niya sa atong tanang silda sa atong lawas, mao kaniyang old sin nature. Ug ang ikatulo nga matang sa sala mao ang personal sin, mao ni ang manggawas gikan sa atong unsa old sin nature. Kay okay na pasiguli naman kita ngadto sa amahan, pinagisig buhat ni Ginoong Hesukristo sa kaluwasan dito sa cross. So, kaniadtong wa pa maluwas, we were spiritually dead although we were physically alive. Apan karon na pasiguli na kato, kita ngadto sa Dios nga amahan, then we are both physically alive and spiritually alive. Kaya gihatagan naman kita spiritual or eternal life. Nga atong pagdawat nato ni Ginoong Hesukristo ingon nga atong manluluwas. Kaya ang gibuhat lagi ni Adan ug ni Iba, mao tong misod ang sala. Through one man, sin came into this world. Na sa Roma 5:12. O diha usab sa 1 Corintios 5:22, pinaagi ni Adan ang tanan mamatay, apan pinagi ni Kristo ang tanan nahimong buhi. Okay? So, mao kana. Manduan kita
nga mga kanihadtong wa pa taman luwas, gimanduan kita o gidapit kita nga we must be born again. Diya sa Juan 3:3 o Juan 3:7. So, pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo lamang nga kining babag tali sa tao ug sa Dios maunsa matangtang. So it was removed at the point nga atong gituohan si Ginoong Kristo ingon nga atong manluluwas. So atong nahibawan nga ang sala misugod dito sa kaniadto. And this kind of sin is being borne by every person. So, ikaw nga dili magtutuo karon, ang imong kahimtang mao. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. So ang Dios tanyag kanato og gasa. Naghatag kanato gasa. Nga aron kita mapasig-uli ngadto kaniya. Kaya ang Dios dilibot nga naay malaglag. Unsa gisulti sa 2 Peter 3:9. Segundo Pedro 3:9 nagaingon sa in English. He is not willing, mong Diyos, He is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Ang tanan unta magahinulsol. Ang pasabot ng panghinulsol, that is tantamount to sa imong pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas. So, kanang formula to be condemned matangtang na. Kaya ang formula god nga ang usa ka tawo mahukman, AOS, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. So, nabuhi na kita karon o tungod sa eternal life nga gihatag sa Dios kanato at the point of salvation. Okay? So sin is no longer the issue in salvation. Human ka maluwas. Sin is no longer the issue at the great white throne judgment sa paghukom. The issue unsa? Ang tinuod nga issue mo ang pagkamatarong sa Dios batok sa pagkamatarong sa tao. Kay ang real issue gyud mao ang atong kaugalingong kabuton, our volition. So, mao na atong balikon nga ang mubo kayong mensahe nagaingon sa John 3:36. Believe or burn. See? Kaya unsa may gisulti diya John 3:36. He who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Kapungod sa Dios magapabilin diha kaniya. O na. Okay. Sa atong pagpadayon nini, ang sagad nga mga pangutana ipangutana sa kadaghanan nga bag-o pa silang kung ikaw bag-o pag yung paminaw ning atong Bible study through the YouTube, ang mga sagad yung pangutana, basic mga sinugdanan yung mga pangutana mao kini. Do you know who and what God is? Naibaw ka wag kinsa ug unsang Dios. Do you know that He loves you and that He is interested in you? Nahibaw ka ba nga siya nahigugma kanimo ug siya may interes diha kanimo? Okay? Unya, laing pangutana, do you know that God has a plan for your life? Nahibaw ka ba nga ang Diyos ana ay plano sa imong kinabuhi? Laing pangutana, do you know that because God loves you so much that His Son, the Lord Jesus Christ, went to the cross and died there for your sins? Nahibaw ka ba nga tungod kay gihigugma man ang kalibutan sa Dios o gihigugma ka maayo sa Dios? God so much love you that His Son, iyang anak, bugtong anak, iyang gipadala dinhi og namatay dito sa krus
tungod sa imong mga sala. Do you know that if you believe in Christ and you believe that He has done for you at the cross, you will be saved and receive eternal life? Nahibaw ka ba? Nga kung ikaw mutuo kang Ginoong Jesucristo, o nga ikaw mutuo sa unsay iyang gibuhat dito sa cross, o human mo tuuhi ka na ikaw maluwas, o ikaw makaangkon og kinabuhing wala na'y katapusan. Mao kini ang gitawag og stimulos sa Dios alang sa tibuok katawhan, kaliwatan sa tao. That is God's stimulus for mankind. Believe in Christ, you have eternal life. Reject Him, you have eternal condemnation. So mao kana ang mga basic kayo mga pangutana. Now, kini nga atong kinabuhi sa ato nang nahibawan, ato nang gipangtun-an, taod-taod na gyud. Mubo ra ning atong kinabuhi. Life is too short. Gusto? Well, moingon tingali ka, moabot lang ko 100 years old. Okay na na. Now, what is 100 years old compared to eternity? Okay? Ang eternity is wa na'y katapusan, wa na'y undang kana hangtod nas hangtod. Nya maingon lang kag 100 years. That's too short for eternity, right? Now, kung bahin na nining atong kinabuhi, you see, tungod sa kamubuo sa atong kinabuhi, murara ni o gabitay o gamayng lanot kini atong kinabuhi. Okay? It is just hanging on a thin thread nga kana mahimong putlon sa Dios anytime. Okay? Now, sa diha nga ang ingnon ta relo, sa diha nga relo mo unsa na mo bagting na siya alang kanako. Okay, ako ihemplo akong kaugalingon. When the clock strikes for me, I shall go. Larga na ko. Dili not 1 minute early, dili mo kanang musayo, and not 1 minute late, dili pod maulahi. Until then, there is nothing to fear. Wa kay angay kahadlukan. I know nga ang mga saad sa Dios tinuod, matuod, bugos ug timos. For they have been fulfilled in my lifetime. Kay nangatuman gyud sa akong pagkinabuhi, time and time again. Kay si Ginoong Jesucristo nagatudlo pa, nagagiya pa, nagapanalipod pa, nagaayo pa, og nagahupay pa, og still wins our complete trust og sa atong gugma. Mao bitaw si David, miingon siya diya Salmo 31:15, my times are in your hand. Hebrews 13:6, the Lord is my helper, I will not fear. What can man do to me? Ang Diyos mao ang akong magtatabang. Wa ko'y kahadlok, dili ko angay mahadlok. Unsa may mahimos tao ngari kanako. James 4:14. Kini nga akong gipangbasa mga saad ni sa Dios. James 4:14. It's true. We may have concern about the days ahead. As the scripture says, we do not know what will happen tomorrow. Tinod. Wag yun tayo nahibawan. Wag yun tayo alamag unsa may tabo. Ugma. But we do know that whatever happens, He will always be with us. Hebrews 13:5. That knowledge, kanang atong pagkasayod niya na can lighten any burden of worry
about the future. Makahupay kaayo ka ng kabugaton sa pagkabalaka sa umaabot nga mga adlaw. Yet, tungod sa grasya sa Dios and by the comfort of His Spirit, we can face tomorrow's terrors with courage. Natay kaisog og kaligon. Mao ni nga kining mga pulong sa Dios nga atong gipangisgutan, agi man ni og pag-unsa, pahinumdum kanato, nga mutuhop kini nganhi kanato, kaysa pagpaminaw natos pulong sa Dios. The Word of God is no respecter of age, no respecter of profession or rank or status in life. It is addressed to everybody. Kini gitumong ngadto sa tanan. In fact, naibaw na tang, it doesn't go back to God void. It hits everyone who hears it. Moigo og yun eh. Ang sa gisulti diya sa Hebrews nga kanunay natong basa sa di pa kita magtuon sa pulong sa Dios. Hebrews 4:12. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. You see? So moigo kini sa tanan nga nagdungog niini. You see? For those who are positive towards it, God's Word turns out to be a sweet honey to them. Unsa kan tamis nga sama sa unsa may binisayag honey. Basta honey, okay. They consider God's Word of great benefit to them. Ilang giangkon nga kini kaayuhan, alang sa ilang kaayuhan. Apan ngadto sa mga negatibo, ngadto niining mga pulong sa Dios, God's Word turns out to be insulting and hurting to them. Sakit. It's harsh. Hang. Sabi ni Saya pa, murag sili, dili murag sweet honey para nila. Hang kayo. But once they change their attitude, kung ilang usbo ng ilang pagtagad ngadto niining pulong sa Dios from being negative to positive, it somehow mahimo na kining stimulus alang kanila, pag-awhag, pag-agda alang kanila. Kaya mo na itong paghubad binisaya sa stimulus. What is a stimulus? Mo na itong gihubad kinis binisaya pag-aghat, pag-agda, pagdapit. Every stimulus requires a response. Nanginahanglan og tubag. Ug ang matag tubag has its own corresponding result. Naagyo iyang unsa. Corresponding nga resulta. Busa kini atong pagtuon sa pulong sa Dios, every day naman kini taon na tani atong Bible study through the YouTube. Kini kombinasyon kini sa evangelism. Our own volition, which has two poles, negative, positive, is very actively involved sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya binimo, ang atong kabubuton dunay 5 ka mga kinaiya sa atong kalag. Ibaw na kag unsa kini review gihapon. Unsa maning 5 ka kinaiya sa atong kalag? Mentality, mo igauna. Atong pangunauna. Self-consciousness, ang atong pagmatngon sa atong kaugalingon. Makamatngon na ta, self-consciousness. Awareness. Number 3, volition, ang atong kabubuton. Nga duha ka bahin kining volition, negative ug positive. Ang negative nag-ingog dili ko. Positive nag-ingog oo. Unya ang ikaupat, conscience. Sabi ni Saya, tanlag. Kini enable us to to compare good from right. See? Antong pag-ila. Right from wrong. Okay?
nga mao kana ang conscience. Well, the other name for conscience is norms and standards. Unyang ikalima, mo na ni katapusan sa lista kay wa may una-una. Kini ang pagbati, our emotion. Pagbati sa tao, dili na magkauna-una. Why huna-huna ang emotion? Well, kung unsa man imong desisyon nga himuon, we make that emanates kini gikan sa atong volition, gikan sa atong kabubuton. Kung unsa mang desisyon, right or wrong, it is only kita ra gyud ang manubag. We are the only one answerable, responsible, and accountable. Kita ray manubag for any decision we make. Okay? Well, okay. In this wide world, there are two major kinds of people na himbaw na punta niyan. Duha ra ka klaseng mga tao din kalibutan na dili kay bayi o laki kundi believers and unbelievers. Duha ra ka klase. Kung nakatuo ka na kang Ginoong Jesucristo, imo nang gidawat siya ang imong maluluwas, ikaw believer. Apan kung imong gisalikway, mo ka mutuo pa ang Ginoong Jesucristo, wala ka pa'y kaluwasan, then you are an unbeliever. So ang imong gikinahanglan mao ang imong pagtuo. Kay mao ra man ni ang paagi nga ikaw maluwas, faith. Og kini nga tong gihimo pagtuon sa pulong sa Dios, mao ni magaugmad niya ng imong pagtuo. Kay diha sa Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So faith mao kinahanglan sa pagtuo ngadto kang Kristo. Og mangutana ka na, how much faith is needed to be saved? Diya sa Mateo 17:20, as small as a mustard seed. Mura rag lisos mustasa. Okay na. Now, kini bang faith? Okay. Nakadungog naman tingali kang maitungod din ng istoryaha nga. Ihimplo din ng faith. Niya ihimplo sa tinuod yung pagtuo. Diya ito sa katao nga milatas og alambre to and from the Niagara Falls. Kini Niagara Falls mo ni kinanindutan ning kanang falls. Okay? Taliwadan ni sa Canada side o sa New York side, US side, okay? So diha to'y tao nga milatas ni ining maong dako nga Niagara Falls, famous Niagara Falls, o kining tawhana milatas sa usa ka alambre to and from. So pa siya mulatas, iyang gipangutana ang mga katawhan nga nagasaksi niadto. He asked the crowd, mutuo ba mo nga ako makalatas pinagi ining alambre? Gikan ni ining lugara ngadto sa pikas tumoy? Unya ang mga katawan, the crowd answers, yes, you can. Mahimo. So, pakpak ang mga kanang mga tao, okay. Kaya mutuo man mo, ako mulatas. Now, nakalatas yan, abot siya dito sa pikas na plain, pakpak ang mga tao. Nagkaroon iyan na pong gipungtana ang mga katawan. Do you believe I can walk through this wire with a wheelbarrow? Magdaan ako wheelbarrow ba? Ang mga katawan mayon sila, yes, you can. So, niining gayon na. Imiingon kining tao nga, mulatas na mayon siya. Okay, mutuo maghamog, magkalatas ko niini. Karon, nanginahanglan ko og voluntaryo. Is there any volunteer among you who can ride in this wheelbarrow while I cross these falls through this wire? Samtang ako mulatas ni ining alambre gamit ang wheelbarrow o
musakay ang voluntaryo ni ang wheelbarrow samtang ako magatuod niini mulatas ko karon wa na may mitingog. There was no answer from the crowd. Mao na ang pangutana. Hain naman ang tinuod nga pagtuo. Where is the real faith? You see? Wa. Kaya handlok man sila. Okay? Now, by the way, ako ang pangutanon. What is the worst kind to die? Ang kinagrabihang matang sa pagkamatay. Unsa man? Mamatay o kanser? Mamatay nga maligsan? Unsa? Mamatay o aksidente? Mamatay o lingering illness? Kanang kalamay nga sakit? Mao ba? Is this the worst kind to die? Naibaw ka, wag yung kakaibaw? Ang tubag, the worst kind to die is to die as an unbeliever. Ang pagkamatay, ingon nga dili magtotoo. Kung dili ka magtotoo, mamatay ka nga way pag dawat sa kalwasan, mo na'y kinagrabihang matang sa pagkamatay. Ibaw ka nga no? Ibaw ka ba nga no? Tungod sa unsa ka grabe, horrible, terrible, nga dangatan sa usa ka dili magtotoo, human siya mamatay. Kaya unsa man, hukma na siya. Asa man siya hukmi, dandoon na siya didto sa iyang destino nga mao ang lake of fire. Linaw sa kalayo. Nga tuang tanang kagot sa mga ngipon, tanang mga pag-ago, pagminatay, hangtod sa kangturan. Wala na'y pagkaiskapo. Hangtod na. There is hunger forever. There is thirst forever. There is anger forever. Tanan nga sa mga negatibo dito. Hangtod na. Ang kagrabe niya na kay wa na kay kaiskapuhan. Hangtod na. Just imagine ang hangtod sa kangturan. Wa na nay kanang undang. Mao na, that is the worst kind to die. Mao na nga kang gipangutana. Well, nahibaw ang kapag kanang unsaon gyud nimo pag-ilas pulong oman sa kinaiya sa Dios. Nahibaw ang kapag unsaon nimo? Do you really know who and what God is? Ang pangutana nimo? Nahibaw ba kag unsa ang mga kinaiya sa Dios? Kay mao man ay Yahweh nini. Nga ilhon nimo kinsa ug unsa ang Dios pag ila nimo sa iyang kinaiya. Kay mailahan ra ba ang tao sa iyang kinaiya? You see? Nakasabot ka kung sa akong ipasabot? Manalitan ko na imo mga karaan nga mga classmate. Ang imo ra gyud mahinumduman ni ang iyang mga kinaiya. Kay tingali nakalimot ka sila mga ngan. Kinsa ba tong akong classmate kaniadto? Nga mahinumduman ka to siya kanang palamuot. Okay? Naghanggid siya mga pamuot. Apan wa na ko kay hinumdumiyangan. So that means ang iyang kinaiya mo imo mahinumduman. Oo, tingali. Kinsa ba ito nga na ito? Kanang maldito. Okay. Di nakakinumdum sa iya nga. Apan, naibawan ni mong iyang kinaiya sa pagkapaldito. Mo na yung buot pansabot. Karon, unsaon na ito pag ilakid sa unsa ang Diyos? Pinagis pagtuon, pagkaton sa iyang kinaiya. Mao ni ang Yahweh nga mailhan nimo kinsa unsa ang Dios. To know who and what God is to know who we are as people. What ta kailas tong kaugalingon kun what ta kailas sa Dios. We have to take in the word of God. Mao ra ni ang Yahweh. Kini atong gibuhat. Adlaw-adlaw na ni natong
pagtuon sa pulong sa Dios, pagkat-on sa iyang kinaiya. Okay. Review gyapon niya, paglabas gyapon sa itong panumduman. Pila man ang kinaiya sa Dios yun. Okay, ang atong kuhaon na po ka kinaiya sa Dios. 10 attributes. Ang iyang mga essence. Okay? Ang una niini, ang iyang unsa, sovereignty, ang iyang pagkalabawang makagagahom, ang iyang kanang panag-iya sa hingpit nga kabubuton. Mo na ibut na tong pasabot. Sovereignty. He is sovereign God. Mo na una. Ilhag na. Nga siya labaw makagagahom, siya na nag-iya og hingpit nga kabubuton. Perfect will. Okay? Mo na una. Ikaduha, hingpit nga unsa, pagkamatarong, perfect righteousness. Wa siya sayop, way kuwang. Okay? Hingpit God. Ang iyang pagkamatarong hingpit, way hiwi, way dautan, hingpit nga pagkamatarong. Mo na ikaduha ang kinaiya sa Dios. Ang ikatulo, hingpit nga unsa, hustisya. Hingpit nga makiangayon, hustisya, perfect justice. Di pareha sa justice na to sa atong kalibutan. Kaning way unsa, way angay, way pagkamakiangayon, may pigpihig ang hustisya sa tao. Apan ang hustisya sa Dios hingpit, fair and just. Hingpit nga pagkaunsa, hustisya. Mo ni ikatulo. Ang ikaupat, unsa may iyang ikaupat? Unsa man itong primero? Sovereignty, perfect justice, perfect righteousness. Ang ikaupat, gugma. Ang Dios, gugma. Hingpit nga gugma. Ang nakalahi sa gugma sa Dios, ikumparar sa tao, ang gugma sa Dios tungod sa pagkahingpit, wa manginahanglan og kanang tumong. It does not need any object nga tao. Kita kung may gugma ta, kitang mga tao kung may gugma man ta, may gugma tag tao, butang, lugar, okay? Person, place, or thing, o mga butang, okay? Apan kung ang Dios mahigugma, kay tungod siya hingpit manggugma, wa manginahanglan og tumong o object. Kay siya, paminaw, kay siya ra ang gugma. Hingpit nga gugma. Mao na ikaupat niyang kinaiya. Ikalima nga kinaiya sa Dios, ang iyang kinabuhing walay katapusan. Siya, life eternal, or eternal life, everlasting life. Unsa man ning eternal life or everlasting life? It's a life with no beginning and no ending. Yeah. Mo bito ting iyong Ginoong Jesucristo. I am the Alpha and the Omega. I am the beginning and the end. See? Ang Diyos, hingpit. Kinagtanan mga hingpit. Perfect. Hingpit siya nga kinabuhing dayon. Eternal life. Kung ikaw mo tuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga mo manluluwas, hatagan ka ni anak. Murag mo kuhag tipik ang Dios sa iyang eternal life. Ibsulob dihan nimo. Kaya mo na ikalimang kinaiya sa Dios. Ikaunom, ang iyang pagkalabaw makagagahom. Way makalabaw sa iyang gahom. He is the great God. Okay? Omnipotent God. Ang ikapito, siya hingpitong pagka-omnipotent. All-powerful.
Ang ikapito, ang iyang pagkahingpit nga pagkasayod sa tanan. Omniscience. Omni, all. Science, thinking. See? He all-knowing. He is all-knowing. Nasayod siya sa tanan. Why kanang matago gikan kaniya? Dayag ang tanan. See? Naibaw sa ang Diyos nimo. Wa pagkamataon ng kalibutan, naibaw na siya nimo. Nakaila na siya nimo. Grabe ang iyang pag-ila. Ang iyang hingpit, mangod ang iyang pag-ila. Nakaila na sa tanan. Mas labaw pag nakaila siya nimo kaysa imong pag-ila sa imong kaugalingon. Di mo naon sa kagrabe. Mao na pagka-omnisyente sa Dios. Pagkasayod sa tanan. Sayod gani siya sa imong suliran. Nya kay sayod po siya kung sa sulbad niya na imong suliran. Kagiandam na niya po. Naran na nimo pag kanang angkon pag-claim niya na. Mo bitaw nang gusto o buot sa Dios iyang kabuton nga ikaw mo angkon sa iyang saad. See? Claim His promise. Okay. Mo na ika-pito. Karon ato sa kawalo nga kinaya sa Dios. Unsay kawalo? Ang iyang hingpit nga pagkaanaas tanang dapit. Naasis tanang dapit. Why luna ni ining kalibutan nga wa diha ang Dios. Tuwa ang Dios sa tanan nga lugar dapit. Tuwa siya sa Bohol, Cebu, Pilipinas, tuwa siya sa Indonesia, tuwa siya sa Malaysia, tuwa siya sa Pransya, tuwa sa Inglaterra, niya sa tinipong bansa. Besag asa, way suok, ang ingon way suok, ulo na, nga diha ang Diyos. Okay? Kay He is everywhere. He is omnipresent. Okay? Omnipresente. Na siya tanang dapit. Kasabot ka? Mo na ikawalo. Ikasiyam mga kinaya sa Diyos. Unsa? Dili na siya mausab. Mao siya kaniadto, karon ug hangtod sa kahangturan. He is the same yesterday, today, and forever. Why pagkausab? Na iyang pulong diha sa Old Testament, I am God. I change not. Dili gid siya mausab. Okay? Mo na ikasiyam. Unsa man ka ang ikanapo, make a guess. Unsa may kinaiya sa Dios, ikanapo nga kinaiya. Ang ikanapong kinaiya sa Dios mao nga siya hingpit nga kamatuoran. Sabta gid. Siya ra ang kamatuoran, wa nay lain. Only God is the truth. Okay? Perfect truth. Doble na, perfect pa, truth pa. You see? Hingpit siyang kamaturan siya ra. Kining atong gitun-an dinhi niining Bible study through the YouTube, ubos niining ministry, kining pulong sa Dios. Okay? Atong gitun-an kini bahin sa Dios. Mao ni nga atong gitun-an kini. Kay pinaagi lamang niini nga kita magatuon sa iyang pulong nga makatuna na to kinsa ug unsa siya. Ug unsa pod kinsa pod kita as unsa ngadto kaniya. Mao ni nga atong gipangtun-an dinhi nga mahinungdanon in taon kining mga butang nga atong gitun-an. Mao na nga ako kining at diha kanimo gipasabot aron ikaw makaamgo unsa ka mahinungdanon diha sa pulong sa Dios. Unsa man nimo pagila sa Dios kun wa kito pagtuon sa iyang pulong, wa ang sige lang kasunod sa inyong mga ritual diha sa inyong relihiyon. Unsa may makatunan ninyo anak? See? Wa
Look for the pastor teacher who has the gift to teach. Mao na, timan ina. Nga naigasa sa pagtudlo, dili kay mo adto kalag bisag kinsay imong paminawan dili. You have to be discerning, kinahanglan kaalinggat ka, inabtik ka, dili ka magpalingla. Ayaw, do not be deceived. Ikarong panahon na daghan ang nagasabwag o mga mini ng mga pagtudlo. Kay ngano nagkasamot o kadaghan? Kay niya kitas panahon sa unsa. Hinumdum ka? Age of apostasy. Apostasy means departing from the truth. Wala na. Nagkalayo na sa kamatuoran. O kini magpanggamit ni Satanas aron maduhig o maunsa malingla, malansis ang as many as unsay buot ni Satanas nga madagyod niya. Madeceive. At timan ini nga dili ka madeceive, timan ining tulo ka pangutana nga imong tubagon. Tulo ka pangutana. This is the key nga dili ka malingla. Una, what do I believe in? Unsa may akong gituuhan? Mao nay primerong pangutana. Unsa may akong gituuhan? Ikaduha, nganong nagtuo man ko niana? Why do I believe it? Ug ang ikatulo, where is it found in the Bible? Asa man na makita sa Biblia? Kung tinuod man kang kamatuoran na. See? So balikon ko. Pangutan na ang imong kaugalingon. Unsay akong gituuhan? Ikaduha, nganong nagtuo man ako niana? Ikatulo, asa man makit-i ka na sa Biblia. So, mao na Yahweh nga dili ka malingla sa nagkadaghan ng mga mini nga pagtudlo karong panahon na. Timan ayaw ni kalimti. Only God, the Holy Spirit, is the true, genuine mentor, teacher of truth. Siyara. Kaya kung nagtuo ka sa Balaang Trinidad, if you believe in the Holy Trinity, unsa mayang membro sa Holy Trinity or Blessed Trinity, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug Diyos Espiritu Santo. Tulo ka persona, usara ka Diyos. Okay? That is the doctrine of 3 in 1. 3 persons in 1 God. Okay? Okay. Nakaron, naa sila'y papel kini silang tulo. God the Father, ang Diyos nga Amahan, ang iyang papel is the author of the plan of salvation. Author. Siya ang nagmugna sa plano sa kaluwasan. He's the author of the plan of salvation. Ang Diyos nga Anak is the executor. Siya nagtuman sa plano sa kaluwasan. Namatay ko siya dito sa cross. Siya ning tuman. Ug ang Espiritu Santo, ang iyang papel, mao ang tigpadayag, tigpahayag, kanang paklaro, tigpatinaw sa plano sa kaluwasan. So mo ni ang tulo nila ka function. God the Father is the planner, author of the plan of salvation. God the Son is the executor of the plan of salvation. God the Holy Spirit is the revealer of the plan of salvation. Apan ang Diyos ng Espiritu Santo atong tutukan, ang iyang papel is to reveal the truth. So siya ra ang matuod, tinuod nga magtutudlo. He is the only true, genuine mentor, teacher of truth. Okay? So, you have to study
through a pastor teacher or Bible teacher who has the spiritual gift of teaching, the authority he got and received from God the Holy Spirit. Okay? His authority comes from the Word of God. Ang iyang authority, ang iyang otoridad, nagagikan sa pulong sa Diyos. Nga, okay? So, mao kini ang mga punto nga atong gi-recall, atong gilabas, atong paramduman. Antod nga, moingon na po kag gabalik-balik na po. Okay, yes. O admitir, mantana. O ang kuntang gabalik-balik ta. Kay agi kinig pag-unsa. Paklaro, patinaw, antod mahimo na yung tataw ni mo kay gabalik-balik na god. Antod di na nimo na kalimtan. Okay? Okay. Laing pangutana. Kini mga basic na mga pangutana. What is the purpose of life? Unsa may tuyo sa kinabuhi? Nganong niya man taning kalibutan na? Ngano mang buhi pamanta? Okay? Alang kanimo, ikaw nga higala. Tawgon ka na kung higala, kung dili ka pa magtotoo. Okay? Alang kanimo higala, nganong buhi ka pa man? Nganong nagaginhawa ka pa? Maayo pa kag kanang askil pa imong lawas, okay? O niya, wa kay gibating mga balatian, lanti pa imong pangisip, okay? Nganong buhi ka pa man? Paminaw, ikaw nga dili magtotoo, wa pa'y kalwasan, wala pa'y Kristo di si mong kinabuhi. Nagaginhawa ka pa karon, buhi ka pa karon, tungod kay, paminaw, ang Diyos buot nga ikaw maluwas. Mao na iyang tuyo, kag ipabuhi ka pa. O pa kaniya kuha, kag ihatagan kapag chance nga mudawat sa kalwasan. Unsang kalwasan? Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Ngano man pagtuo man ngadto niya mao'y paagis kalwasan ngano man. Tungod lagi kay kitang tanang mga tao lagi. Romans 3:23 na po, all have sinned and come short of the glory of God. Kaya mo man niya atong uluhan ng atong gitunan, the doctrine of sin. Ang sala, mitungha nining kalibutan na tungod sa unsa nabuhat sa atong original nga mga ginikanan si Adan o si Iba. Gididan sila sa Diyos pagkaon niya itong bungas kahoy sa pag-ila sa mayog dautan. Ang supil na sila. So pagkaon nila niya ito, ingon mang Diyos nga, sa adlaw mo kaon mo niya na mamatay gayod ka mo. Na pag engkip yun nila niya ito, una mga babae, si Iba, laglag. Si kaya ng mga Diyos, mamatay yung kamoy ni kaon nyo. Laglag. Ang pasabot. That is the synonym diya. Malaglag. Fall. They fell. Nga, wala, naputol lang ilang relasyon nga sa Diyos. Pagkaon nila, putol. Mao lagi itong katong formula. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Namatay sila spiritual. Dili katong pag-ingon sa Dios nga sa adlaw mo kaon mo mamatay gyud kamo. Dili to physical ang pasabot sa Dios. Ang pasabot sa Dios is spiritual nga kamatayon. O dili ang espiritu mamatay. There's no such thing. Kana that's a term nga nag-iingon og hingpit nga pagkaimulag. Ang taon hingpit nga pagkaimulag gikan sa Dios. Spiritually death. Spiritually dead, I mean. Patay, spiritual. Apan dili spiritu namatay. So, okay, balik ta. Buhi ka pa di ay nga dili magtotoo tungod kay buot sa Dios nga ikaw maluwas. Tungo ka o ikaw maluwas. Okay? Karon,
adto ko nimo, fellow believer, ikaw nga igsuon diha ni Kristo, magtutuo ka na, you are saved. Ngano pa man ginawa, ngano buhi pamanpug ka. Be, nganong askil pa imong lawas, lantip mong pangunahuna, maayo pa kag pangisip, you are bright, smart, buhi ka pa kayo. Ngano man? Nganong gipabuhi? Nganong wa man kakuha sa Dios human ka maluwas? Karon luwas ka na, nganong gipabuhi pamampug ka? Ibaw ka kung sino bang? Well, tingali kaning mga igsuon itong mga magtotoo karon, naibaw na sila nganong buhi ka pa karon, bisag luwas ka na. Paminaw, tungod kay ang Dios buot nga ikaw mutubo diha sa iyang pulong. 2 Peter 3:18 unsay gisulti. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Di man nila ng bersikulo 2 Peter 3:18. Mauna, patunon ka, patunon ta ng mga magtotoo aron mo tubo niya itong kalag. Kay, na may tulo ka unsa level, 3 levels of spiritual growth. Bago ka pang naluwas, you are a baby believer. Unya, nagatubo ka, kay sige kagtuon sa pulong sa Dios, makakabot ka si kaduhang ang mao ang adolescent believer. Hingkod ka na nga magtotoo. Unya, sige, hala, ayaw gundang, padayon gyapon ka sa pagtuon sa pulong sa pagkaon sa imong kalag, hangtod nagatubo, hangtod makabot nimo ang the third stage, ikatulong ang level ng mong spiritual maturity. Espirituhanong pagkahamtong nga diin mo kanay ang nga na kay katakos sa pagkinabuhi. You have capacity for life, capacity to receive blessings, capacity for love. Okay? Na kay capacity. So ang Diyos sa iyang paagi, ang iyang protocol nga makakabot ka na niya ng ang spiritual maturity, you now have the capacity to receive His blessings. Ang Diyos nagaandam ng daan sa iyang mga panalangin nga ibubo diha kanimo, iya kining ipadahili diha sa grace pipeline, tubo sa grasya, nga mo diretso ka na ngadto sa pagkamatarong sa Dios nga gisulob sa Dios diha nimo magtotoo. I'm talking to you as a believer. Gipadahili ang iyang panalangin nganha sa iyang pagkamatarong nga gipasulob sa Dios diha nimo. See? So you receive the blessings from God. O unsa? Niyan ang pagdawat nimo niya ng mga blessings sa Dios, diha nimo mahimaya ang Dios. Nagsabot ka ba? Did you get the point I'm stressing? Sa pagdawat na nimo sa mga panalangin sa Dios, mao nang panahon na nga imong mahimaya ang Dios. That's the only time you glorify God. Mao na nga, useless. Why? Kapuslanan ka na mo yung glory to God in the highest. O sa nagingon nila, glory be to God. Mura magnakumon na ng expression, glory be to God. Huwa sila kay baw, unsa gyud tukma gyung paagi, protocol gyud sa Dios may atong sundon, dili kay nga atong kaugalingon nga tinawhanon. You cannot glorify God. In fact, only God can glorify God. Did you get that point? Ayaw na nakalimti. Ang Diyos ra ang makahimaya sa Diyos. Diha na himaya siya tungod sa imong unsa pagkabuot niya ng level nga spiritual maturity. Kaya na magkakapacity. Pagdawat nimo,
pagtungtong yun mo niya ang spiritual maturity na nakay capacity. Once you reach that capacity stage, then mububo ng Diyos sa iyang panalangin, padahili diya sa iyang tubo sa grasya. Tubo na. Grace pipeline. Iyang ibubo diya nga na sa imo. Sa gisulob sa Diyos, nimo nga pagkamatarong niya. Perfect righteousness. Kaya ikaw, declared naman ka righteous. Di naman ka declared as kanang condemned or judged. Human ka mulawat kang Ginoong Jesucristo. Kasabot ka? Diha lamang nato may maya ang Diyos. Ang tinuod, pag-ingon nato nga, only God can glorify God. Ang buti pasabot niya na, ang imong pagkabot sa spiritual maturity, sa capacity, maunay unsa, process nga unsa, ang Diyos mahimaya, nahimaya ang Diyos niya. Kasabot ka? Nahimaya ang Diyos tungod sa imong pagkabot sa capacity. Kaya nagtubo ka man. You have been obedient to His Word. You have been kanang using His Word. Utilizing all the spiritual assets. Kaya ikaw nahimo namang invisible hero. Kung nakakabot ka na sa pleroma stage, gawas nga ka na mo na capacity stage, pleroma stage nga, you are filled, you are full. Puno ka na. Mao na nga ang Diyos mahimaya. Mao ni nga itong punto ngayon, itong gidadiya kanimo. So mao ni, ang tinuod gyud nga nung buhi pata, ikaw nga di magtotoo, ikaw nga magtotoo, both, okay? Gipabuhi pata tungod lamang sa grasya sa Dios. Grasya, gugma, kaluoy, kortesiya. Tungod sa Dios, iyang grasya. We don't deserve it, we don't earn it, we do not work for it. Diba? So, unsa man ang main reason nga atong tun-an di ay ang pulong sa Dios. Ngano man, unsa may nagunang hinungdan, ngano man. Aron kita makaila to know who and what God is. Mao ni una. Aron kita makahigugma sa Dios. Aron kita makasimba sa Dios. Aron kita makahimaya sa Dios. Ug aron kita magauban na sa Dios didto sa langit for all eternity. Okay? So mao ni ang punto nga itong idadihan. Nga hangtod nga kanang atong kanunay pagkabiktima sa sala, maunlod na nato na anam-anam na nato sa in English, we can neutralize the power of the old sin nature. Mao bitaw nagiingon ni Pablo nga may tungod sa old sin nature. Di ko kasabot sa akong kinabuhi. Ang butang nga dili nako gustong buhaton, maonoy akong buhaton. O katong gusto na kong buhaton, dili man ako mabuhat. Ang buti pasabot ni Pablo, kanang atong kinaiyang makasasala. Mao ni culprit, mao ni ingnunta, well, language in this street language, manglawgaw, surambaw, mao na buhat nini atong kinaya magkasasala. Nga ang Dios nagasangkap kanatog hinagiban paagi, sword of the Spirit nga atong maunsa, mapusgay kini, mapangker nato kining gahom nini kinaya magkasasala. Of course, kining kinaya magkasasala niya man nato, uban man nato hangtod tang suod na lungon. You see? Hangtod ta mamatay na uban nato ni. Kay wa naman kanang wagtangon naman mo, wagtang naman itong kinayang magkasala, hindi ka ito sa langit. Kaya wala kinayang magkasala dito ay. Maon din hira ni. Yan itong pagkatao ginato, ning tapot na ning kinayang magkasala, nga rika na to, kung maon ning sigig hulhog na to, wala, buhat ni.
See? Mao na nga, this is a fight. Huwag imong tanawon gyud. Naay away. Tali sa Dios Espiritu Santo ug sa kinaiyang makasasala. Naay away. Nag-away ni sila. Unya kita na sa taliwa. Papiliun ta. Kinsa may atong gustong dapigan. Ang ato bang kinaya magkasasala, nga mo'y magnod-nod nato sa pagbuhat ng mga sala, o dapigan ba nato ang Espiritu Santo, nga mo na unsa, mo produce sa unsa, kanang fruit of the Spirit, gugma, kalipay, kalinaw, unsa pa, naamana, gilatid man sa pulong sa Dios. Di pa ka gusto niya na. Mao ni mga pamaagi nga ikaw mahimong mananaog, overcomer. No, nagingan lang diya sa Grigong pulong, nikao, overcomer. Kaya na-overcome ni mo mga unsa, mga odds, spiritual odds. Kaya naghatag mga kaaway. Ang major yung mga kaaway na to, ingon ng mga Kristohanon, mao lagi to, the devil, the flesh, and the world. Ang kalibutan, dili maganing atong gipuy ang kalibutan, kundi ang sistema ng kalibutan, atong kaaway. See? Sistema ang Satanas, kay siya may nagadumala ng kalibutan na. Ay gitugutan man siya sa Dios. O timan niya, ang iyang policy, yung sa policy ni Satanas, evil, dautan. Mao na yung policy, ang panang Dios, na siya palisi. Ang Diyos, ang palisi sa Diyos, grasya. You see? Therefore, this is a fight between grace and evil. Natas taliwa. Papiliyon lagi tayo. It's a matter of choice. Ito na po ng baliko na kinakalimtan tingali sa uban. It is a matter of choice. Natay kapilian. Gatahod ra ba ang Dios sa atong kabubuton? Unsay atong desisyong himuon gikas sa atong kabubuton? Dili mo tandog ang Dios. He gives us total freedom. Hingpit. Apan di ba ni? With that freedom goes responsibility. Sa matag buhat ni mong desisyon, besag unsang desisyon ng kalibutan na. Bisag unsa, madako pa ng desisyon o gamay. Any decision you make, ikaw ra gayud ang manubag. You are the only one answerable, responsible, and accountable. Ikaw ra. Di ni mo mabaso lang uban. Tingali mo yung na-influence mong uko sa akong amigo. Uy, influence. Pero kinsa may mohimong desisyon, siya ba o ikaw? Ikaw man. Kasabot ka? Mao na nga kita rin manubag. Nakita ni mo unsa ka, bugat ka ng isyu ka na. Isyu ka na sa atong kinabuhi. Ang atong kabubuton. Mao na kanunay. Kay ang Diyos, tiyang mo na, giyatagan lagi ka sa imong kagawasan. Dili manggod unsa na, dili man marsyalo ng paagi sa Dios, dili. Giyatagan ka sa hingpit nga kagawasan. Gatahod gani siya nimo sa imong desisyon. Apan, di man sa unsay desisyon lagi, ikaw rin manubag. Ibaw naman po ka. Apan ang Diyos buot nga ikaw mohimog, husto, tukma, maayong desisyon. Mao na iyang kabuton. Kay, unsa? Kung ikaw nagasunod sa mando sa Diyos sa iyang pulong, then, you become a good decision maker. Good decision maker. And you are a problem solver. Apan kung ikaw wa manumbaling sa pulong sa Dios, wa kay gana, wa kay gugma, wa kay tinguha nga muswag sa imong espirituhanong kinabuhi, wa kay kanang kaikag, kainit. So, mudayon kag baliba, wa ko'y panahon na.
busy ko sa akong negosyo. Namo na, wa na ipagpanumbaling. Unsa mo? Unsa resulta? You are not a good decision maker. You are a bad decision maker. O, ibaw na po kan sa resultas, bad decisions. Dili maayo, dili husto, dili tukma. So, ikaw ra po manubang. Ayaw basula ang uban. Di gani kakabasol sa Dios mo bitaw ang mga paminaw. Kinisagad ning kanang ilang ibasol sa Dios. Sa panahon gani nga naanay mo kanang muhulga silang kinabuhi. Mubot pasabot naanay mga suliran, gumunhap, problema nga moabot silang kinabuhi. Gagmay ra ganing problema. Unsa mudayon na sila singal, moingon dayon sila, ngano man ang gibuhat man sa Dios nako? Why did God let this happen to me? Tanawa. Gibasol dayon nila ang Dios. Ang tinuod war bagyo labot ang Dios. Sila ra bagyo mabasol. Mo na isagad nga isulti sa usa ka magtotoo nga negatibo sa pulong sa Dios. Oh my gana. Oh my kaika, kuway panahon. Mo bitato akong giingon nimo nga ang magtotoo nga may wa ko'y panahon Dios pagtuon sa kanang sari Dios, wa ko'y panahon sa pagtuon sa imong pulong. Ang Dios mo tubag po sari pod nga wa ko'y panalangin ihatag nimo kundi disiplina. Mao ra gud. Diba? Mao ra gyud. Disiplina ra gyud atong madawat. Na buot ka bag disiplina o unsa panalangin. Pili gyapon, it's a matter of choice. Kita nimo? So mao kini unsa ka mayroong danon di ay ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Mao ra gyud ni. Mao bitaw ning balik-balik na to nga ang pulong sa Dios mao nay atong kinabuhi. It is our life. This is the key to a successful, progressive life, meaningful, purposeful life. Nga we become good decision maker, we become problem solvers. Kay ang opposite nini, bad decision maker, you become a problem manufacturer. Kita nimo? Pili. It's a matter of choice. Gusto ka bang mahimong problem manufacturer or problem solver? See? Mao na, kung ikaw ning pili dito sa pagka problem manufacturer, then you are contributing to the problem of your country. Nga diin ka na hisakop. Imbis ka unsa. You become an asset, you become a menace. Opposite maning menace ug asset. See, you are a liability. Menace, liability. Either you become kanang an asset or a liability. It's a matter of choice again, my friend. Busa ato ning gisgutan kay kini may kalabutan sa atong kanunay surambaw sa atong kinabuhing Kristohanon nga mong pagbuhat og sala. Mao ni nga tuon tas pulo sa Dios, hala sige tuon hantod nga unsa maduon na gyud nato, pusgay na gyud nato kining gahom sa kinayang makasasala nga mo'y nagatukmo dito sa pagbuhat og sala. Nga manaanam kini. Anam-anam nagkawa ning atong pagbuhat og mga sala. You see? This is the process nga gitudlo sa Dios nato. Nga mahimutang unsa? Mga dynamic, sophisticated ning atong kinabuhing Kristohanon. Dili ni ingon-ingon oy.
Ang Kristiyanong kinabuhi is a mental attitude. Once your mind is stable, ligon, himsog, then we are living that dynamic, sophisticated, fantastic, fabulous, unique spiritual life. O kining mga pagbuhat ng sala manam-anam na kinig unsa. Kaus-us ka unsa. Pagduon, iduon na ginato. Nganto sa tubangan sa Dios kita, limpyo sa gikan sa mga sala. No more sins of the mind, sins of the tongue, or sins of kanang pagbuhat. Overt sins, wa na tay mental attitude sin, wa na lingual sin, wa na overt sins. See? And you are as good as God is good. Kay tuwa ka magpuyo sa unsa operational divine dynasty. Mao na imo og akong puloy-anan ingon nga mga Kristiyanon. Kaya actually the other name for the operational divine dynasty is the protocol plan of God. Mao na laingan. Love complex. Unsa pa? Kanang the Christian way of life. Mao na ang mental attitude life ang Kristiyanon. Ligon, himsog nga itong pangunauna. Mao bitaw na nga, kung ikaw pangutanon, nganong ligon ka, nganong askil ka, batanon ka tanahon, unsa man. Nadayon sila na ayawi. To be youthful, be useful. Paggamit sa imong kaugalingon alang sa kabulhanan sa Dios. Aron ikaw magunsa, mabatanon. Kay mao kanay kabubuton sa Dios. Magmaligon, himsog, isog. Kaya naamang kayo unsa. Kaligunan tungod sa imong pagsalig, ligong pagsalig, pagtuo ngadto sa pulong sa Dios. God's word will never fail. God keeps His word. Nara na nimo. Mupili ka ba niya na o dili? It is a matter of choice. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo ning adlaw, sa imong pagtudlo kanang dugang kamatuoran. Salamat o Diyos nining tanan, bisan mga sinugdanan kini nga mong kanunay o hisgot pagtuon sa imong pulong kini may kalabutan manggayon sa among adlaw-adlaw panginabuhi nga kini dili na gyud namo makalimtan, nga kini nahitisok na gyud ning duot ug ning tinir na gyud, ning dupot na gyud sa among alimpatakan nga kinibahin na sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos. Niining Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Uban ni kami sa among pagbubuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dala kami pagbalik ni dapita ugma, aron kami makapadayon sa pag sibog sa unahan sa among spiritual momentum, aron kami makakabot sa among tumong nga spiritual maturity paghimaya kanimo. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.